Usahay gubot atong nahuna ba? Kinahanglan nato usahay pangitaon ang atong sarili diha sa mga buta nga nagtuot ta nga importante bitaw para sa tuwa. Pero usahay, we need to stop and ask ourselves, biste, asa naman ko paingon na ni? Yawa man eh. So medyo nadugay-dugay na usap yun nasundan ang mga lakaw-lakaw kay medyo nabisi gamay. Pero we're back. So na-notice lang ako no, murag sa Davao lang man ang naay COVID eh. Normal ang mga tao diri, may stricto sa mask, may stricto sa face shield. Pero anyway, di lang kaya po tayo magkumpiyansa kay basig matsambahan ta ba, no? Anyway, putting all that aside, I've been out for quite some time kay daghan kong giayos nga mga butang sa akong life, pero nakamugna ako usa ka dakong desisyon sa akong kinabuhi. Og paminaw na ako, mao ni akong gipangita og ginahulat. Gikapoy ko, oo tinuod. Gikapoy pud sila. Kani ako mga kauban. Mao nga we all deserve a rest, pero dili rest in peace kundi relaxation. So sa mga gipang kapoy, ayaw mo surrender. Relax lang. Ayaw mo surrender. Kalma lang. Ha? Usa ka adlaw, tanan atong mga pangandoy matuman ra na. Tanan atong mga kahago, ubunga ra na. And we are all going to celebrate it, whether we like it or not. So, sa karon, pangitaon na nato daan ang atong direksyon. Ato kining lihukon og trabahon. Pagkapuyon, syempre, si buhaton, mapahulay, di ba? Pero humagpahulay, mupadayon.